Mateo Kapitulo 9. Ang pag-ayo ni Jesus sa usa ka paralitiko. 1. Ug sa nakasakay si Jesus sa sakayan, siya mitabok ug miabot sa iyang kaugalingong lungsod. 2. Ug tan-awa, ilang gidala kaniya ang usa ka paralitiko nga naghay-ad sa duyan. Ug sa pagkakita ni Jesus sa ilang pagsalig, siya miingon sa paralitiko, "Anak, salig ang imong mga sala, gipasaylo na." 3. Ug tan-awa, dihay mga eskreba nga nanag-ingon sa ilang kaugalingon, nagapasipala kining tawhana. 4. Apan sa nasayran ni Jesus ang ilang mga hunahuna, siya miingon kanila, "Nganong nagahuna-huna man kamog daotan diha sa inyong mga kasing-kasing?" 5. Kay hain ba'y labi pang masayon ang pag-ingon ba, ang imong mga sala gipasaylo na? O ang pag-ingon ba, bumangon ka og paglakaw? 6. Apan aron mahibalo kamo nga ang anak sa tao may kagahom diay dinhi sa yuta sa pagpasaylog mga sala. Niini miingon siya sa paralitiko, "Bangon, dad-a ang imong gihigdaan ug pumauli ka." 7. Ug siya mibangon ug mipauli sa ilang balay. 8. Sa pagkakita niini sa mga panon sa katawhan, sila nangahadlok ug nanagdayeg sa Dios nga nakahatag sa maong kagahom ngadto sa mga tawo. Ang pagtawag kang Mateo 9. Usa naglakaw si Jesus gikan didto, nakita niya ang usa ka tawo nga ginganlan si Mateo nga naglingkod sa buhisanan, ug siya miingon kaniya, "Sumunod ka kanako." Ug siya mitindog ug mikuyog kaniya. 10. Ug sa naglingkod si Jesus tambong sa kan-anan sa balay niini, tan-awa, nangabot ang daghang mga maniningil sa buhis ug mga makasasala, ug nanglingkod sila uban kang Hesus ug sa iyang mga tinun-an. 11. Ug ang mga Pariseo sa pagkakita nila niini miingon sa iyang mga tinun-an, "Nganong mukaon man ang inyong magtutudlo kauban sa mga maniningil sa buwis ug sa mga makasasala?" 12. Apan sa pagkadungog ni Jesus niini siya miingon, "Ang mga maayo raglawas walay magkinahanglan og mananambal, kundili ang mga masakiton." 13. Lumakaw kamo ug tun-i ninyo ang kahulugan niini. Maoy kahimut-an ko ang pagkaluoy dili ang paghalad. Kay ako mianhi dili sa pagtawag sa mga matarong, kundili sa mga makasasala. Pangutana mahitungod sa pagpuasa. 14. Ug kang Jesus ang mga tinun-an ni Juan miduol nga nanag-ingon, "Ngano ba nga kami ug ang mga Pariseo magapuasa man, apan ang imong mga tinun-an wala man magpuasa?" 15. Ug si Jesus miingon kanila, "Makahimo ba sa pagkasubo ang mga dinapit sa kasal samtang ang nabana anaa pa uban kanila? Apan moabot ra ang mga adlaw nga ang nabana kuhaon na gikan kanila
ug unya magapuasa na sila. 16. Walay tawo nga magatapak ug bag-ong panapton diha sa daan nga sinina. Kay ang igatapak mabitas ra gikan sa sinina. Ug unya mahimo na hinuon nga labi pa kadagkong gisi. 17. Usab, ang bag-ong bino wala igasulod sa mga daang sudlanan nga panit. Kay kun mao pa, ang mga sudlanan mubusisi, ang bino mubuhagay, ug ang mga sudlanan madaot. Apan ang bag-ong bino anha igasulod sa mga bag-ong sudlanan nga panit, busa ang duruha mutunhay. Ang babayeng anak sa punuan ug ang babaye nga mihikap sa kupo ni Jesus. 18. Samtang nagsulti siya niini ngadto kanila, tan-awa, miabot ang usa ka punuan. Ug sa iyang atubangan miluhod siya nga nanag-ingon, ang akong anak nga babaye karon pagayod mamatay. Apan adtua og itapion ang imong kamot diha kaniya ug magbuhi siya. 19. Ug si Jesus mitindog ug mikuyog kaniya uban sa iyang mga tinun-an. 20. Ug tan-awa, usa ka babaye nga nag-antos sa talinugo sulod na sa napulog 2 ka tuig miadto sa iyang luyo ug mihikap sa borlas sa iyang kupo. 21. Kay siya nag-ingon sa iyang kaugalingon, kung makahikap lang ako sa iyang sapot, mamaayo gayud ako. 22. Og si Jesus miliso, ug sa iyang pagkakita kaniya, miingon, pagkalipay anak, sa imong pagsalig nakapaayo kanimo. Ug ang babaye naayo diha-diha. 23. Ug sa pag-abot ni Jesus sa balay sa punuan, ug nakita niya ang mga magtutukar sa plauta ug ang pundok sa mga tawo nga nanagkaguliyang. 24. Siya miingon, pahawa kamo, kay ang dalagita wala mamatay kundili nagakatulog. Ug ilang gipa nagkataw-an siya. 25. Apan sa gikapagula na ang mga tawo, siya misulod ug ang dalaga iyang gigunitan diha sa kamot ug kini mibangon. 26. Ug ang balita mahitungod niini mikaylap sa tibuok kayutaan ni adtong dapita. Giayo aron makakita ang 2 ka mga buta. 27. Ug sa naglakaw si Jesus gikan didto, dihay misunod kaniya nga 2 ka buta nga nanagsinggit nga nanag-ingon, kaluy iintawon kami, o anak ni David. 28. Ug sa paghisulod niya sa balay, ang mga buta miduol kaniya, ug kanila nangutana si Jesus nga nanag-ingon, nagatuo ba kamo nga makahimo ako niini? Ug sila mitubag nga nanag-ingon, oo Ginoo. 29. Ug ang ilang mga mata gihikap niya nga nanag-ingon, sumala sa inyong pagsalig mao ang mahimo lang kaninyo. 30. Ug nabuka ang ilang mga mata, ug kanila si Jesus mitugon sa hugot pagayod nga nanag-ingon, magmatngon kamo nga walay bisan kinsa nga mahibalo niini.
Apan 31. Apan nanlakaw sila ug ang ilang kabantog gisangyaw nila sa tanang dapit niadtong yutaa. Ug ang iyang kabantog gisangyaw nila sa tanang dapit niadtong yutaa. Usa ka amang makasulti na. 32. Ug sa nakalakaw na sila, tan-awa, gidala kaniya ang usa ka taong amang nga giyawaan. 33. Ug sa gika pagula na ang yawa ang amang nakasulti. Ug ang mga tawo hibulong nga nanag-ingon, sukad masukad, wala pa'y nakita sa Israel nga sama niini. 34. Apan ang mga Pariseyo na nag-ingon, kini siya nagapagula sa mga yawa pinaagi sa punuan sa mga yawa. Daghan ang anihon. 35. Ug ang tanang mga lungsod ug mga balangay gisuroy ni Jesus nga nagpanudlo sulod sa ilang mga sinagoga ug nagwali sa maayong balita mahitungod sa gingharian ug nag-ayo sa tanang mga sakit ug kaluyahon. 36. Ug sa pagkakita niya sa panon sa katawhan naluoy siya kanila kay sila nangalibog ug nanagsubo sama sa mga karnero nga walay magbalantay. 37. Unya miingon siya sa iyang mga tinun-an, daghan unta ang anihon, apan dyutay ra ang mga mamumuo. 38. Busa pangamuyo kamo sa Ginoo sa anihon nga makapadala unta siyag mga mamumuo ngadto sa iyang anihon.